Isa pila lang god. Lagi unsa may mong paliton di ay? Kanang vitamins A ug D. Si vitamins A ug D. C. Ang katong vitamins nga akong nihiyang naman ka ato kay gwapa na kay kag lips kadto mo permintiha. Lang ginagwapa. Tos ikaw pulaha. Naunsa imong bukton pwede na isumbag kung naay mong pasumbag. Oo, pwede na. May kina. Kadagan ako dam. Dam, kadagan ako dam. Ay, salamat. Ay, salamat ma. I'm very happy. Salamat. Hoy, di ka kauli, day. Di lagi makauli kay ganinang kadlaw gibomba na pud ang airport. Imbis na okay na ata. Gibombahan na pud nilang utro ganiya gauyog-uyog na pud ang kadlaw natulog mi naguyog man na makatri. Ha? Naguyog. Naguyog ang yuta. Naanad. Uyog. Naanad naman mi ma. Hoy, magtanaw dito mi sa tibulation. Hindi kayong ituma. Ito ituma sa ato. Dao, tibulation na. Naunsa mo mo tibilisyon di ay. Ira ko nito kali. Oy, muto. Wa para ba na maimpas niya naguba na yung tibilisyon wa para ba na maimpas? Wala. Yes. Tanaw na siya sa salida sa television niya. Television, man. Ang balita daw, upat daw, sira daw kaso ang TV. Aso. Ay pag Dayon, ipurakan ko ni kay pagkadagan ang aso. Mingan ko ni ala, nagsigil na sila lungag, kaya kay dagpo ang aso. Di mo kay graduation. joker lagi kay karon ma. Ha? Joker lagi kay karon gipakatawa man ko nimong maayo. Di mo lagi sa kuya buya. Nabibo din yung graduation. Ngano man? Oy. Ikuhudlon ako. Nagain ako gikas taon. Makapalit ako aning vitamin. Asa na ko ihog? Nagtagaan min dudong. Oh. Nag 1,000 on kami. Ang ako ang kapapal mo akong gilukat anang sana. Kana pagkuan mo sa tindahan. Kita pag Permit? tindahan. Permit. Oh, may kay Ako kumusta man ang tindahan nato diha? Naapay nagbitay. Dapat may nagbitay-bitay. Dapat nagbitay-bitay. Di ba na lang magsulot? Dapat ang... Dayon, o makadawad ko anang unsana. Senior citizen. Palit po ko gumay. Sabon, mga gatas. Asa man na dahil halin atong gipuhunan nato? Ha? Ang mga halin dahil sa atong gipuhunan, asa naman di ay? Ay, naraman. Kana imong ID mo, mulakaw gani ka, ibutang pirmi na imong bag. Unsa tong bag imong pirmi dadon dito pirmi butang imong ID. Dama. Magkakuha ko buwan sa paguan man sa imong papa kay magkanta lagi. Unsa? Nga mga alien kay usay ko ani papa ipatad swertres. Dayon nagpagamaan wag ginoon kadaog. Dili lang ko mga away, mag-away man pud ni. Ako lang pasagdahan, ako lang panidaan. Ayaw na si pangaway mo pasagdi na lang bagi wa pa kagi kapoy niyaw-yaw. Ay, mao gani, pasagdahan ako pero gikuha na ko biglahang. Gikuha ko sa kuha. Pag undang nagaya pila na makakatuig sig niyaw-yaw. Sugod tong nag-uban mo papa. 150, usahay 150 tag 5 tag 10 tag 20. Aw ba? Barato raman na yung pata di ay. Ha? Barato raman na yung pata ni papa. Si Papa, nakapanginambog siya mga igsoon, gatong gi-surprise, na price daw siya daw, na price So, birthday niya. Nagkuyog mo papa ma? Nagkuyog mo papa? Wala kay, si Michael may kuyog ni Papa to eh. Dahil binuangan ng mayan, adikson, naanag ko. Naanag kong litson. Gali to ilis, gali. Huwag nag-ilis. Dala lang po ng Christina. Opo di mo paliguan nga birthday man niya. Ipaligo unta to nimo. Daw, wala. Naligo man siya to, niya pagkauman, ang iyang gisod, kay pangbalay ra, kay matugod siyang dudong god, kay kuan kwarta para palito karne niya. Si Oh. Michael yung gisakyan.
ang imuha bitaw gihatag ka 1,000. Oh. Iya gid tang taguan kay ipalit aning alugla. Kuya, kuha ka na sa lato sa atin yun. Pailalim Wa mo gid kuha sana. mo. Palit ang alugla. Ay, kalamar. Kalamar. Yan, ngaon na mo ma. Mao na gud. Unsa man na panihapon? Ani kung ulabi, kaya magpalit ko anang ito bang calculate. Mamay, Oh, lagi. ipakuan yun na. Caltrate mo bitaw eh, vitamins ni mo kinahiyang man kayo mo ka nagdag ID nga naka-discount at nagdako nga ID. Sao, nung sa man po yun kung ipalit. Pero sa masira na yung mukuan. Wala makwilingin. Tagay ko, wala makwilingin. Mag-Gcash wala ko man, karon aron magpalit na ka og kuan vitamins nimo. Kung di bitaw ko mag-vitamins, nagnganga na ko, din ako patom. Kung niya, among matag, tama na lang sundan niya. Duwag lang papa niya. Usay, napon si kuya. Tapos kuya, mo pagpapakanon, laluoy. Ayaw niya pa sundan. Napa man kami dagang pugas. Sabi ko, ako na yun. Napa may dagang bugas? Amo bitaw bugas, kaya sana lang kahapsak. Unsa yung sa kahapsang? Bugas na. Ano ba ko? Gitagaan mo si Uneng, galuoy mo si Uneng. Tagaan mo kapsak. Unsa man na bugas na o katupang na Yes ipipasi. na. Dayon, wala na tingmag si Dayon, makadawat ni Aneng senior. Palit mo yung isa pa kong bugas. Okay. Kaya di pating sa lasa gyapon bugas. Eh siniludin, maingon man na daghan ka nagdong agma, kay paon ko. Daghan ko. Napa ko sila bugas. Napa si Chris Lloyd, may nga naglaan, awil utula. Anong ka dito mas Wa mo kuyog. Wa mo kuyog. kalay. Wa mo kuyog sa Milodin. Ito, mundua. Presidente, timuhan mo ng kwarto. Asa naman si Datat na na Diyos gumingan sa Datat? Gaay po Tulog, gamay naman kwarton. Tagay mo din sa ang taas cellphone, ang sumda ko cellphone, pero kay ba na tayo. Ayun na nag-uli na ko. Wala yun ani ko do nga ana ra ana. Ana Nag-uli na ko. Tagaan kag cellphone. Gaay pa ang brand niyo oy ay mo nagaan. Madunggan kan sa Anita ng daan. Dugay na ba doon niyang gihipos? Asa naman ihipos na ng kanti Anita gato na ipaayo kay iya ra ba nang inagtangan? Grabe na dun. Ikaw na bira plato. Hindi pangaon na mo. Bren, kana imong Gcash na imo Gcash nimo Bren, dala-dala nimo. Ay, Bren. Si Ashley diha nagbinutan. Binutan si Ashley diha. Slen, binutan na si Mutita. Nindot paminawon. Nindot siya. Dili kang mama ra, dili wa kay apil. Ang free. Kay mo trabaho, magtrabaho na ka. Ka mama ra pusoy sige. ron. Sige, pag-send sa akuan, kakong Gcash. Katong kariji, 09. Yeah. gamay ra ha, usa ra ka libo. Ati nino, kay lami magpabugnaw. Hala! Usa ra ka libo ihatag ni mama kay maura na akong kuan ron. Pili, padala ni mo. Sa kalibo lang kay pusoy pa kayo karon. Ika na. Wa pay sweldo, ang sweldo pod kuwang pa to naka-budget na. Yes, send ka ron. Akong regalo gay ni kuya nga 20,000 sunod bulan pa gay to. Ha? Sunod bulan. Lingit na. Sa kalibo ra gyud kay tan-awa akong Gcash o sa 1720 na lang ni. $1720. Ma, sa kalibo ra akong i-Gcash ma kay tan-awa akong Gcash o gamay kay sulod.
Mader, nabungol naman siya. Gamay kay sud akong Gcash sa kalibor akong hatag nimo. Te, 1.5 te. Hotdan man ta ninyo. 13 lang, 13. Number. Mega. Mega be kita. 13 lang, sige, number. Sige, 09 09, dali kay malubat na. 10 Oh, 09 10 178 oh. 1234. Pagtarong ba? 09 game, 09 mo bigbino ka pa rin. 0910 178 1234. 0910 178 1234. O mapalit kag vitamin, Gcash ra bayad kay pwede ra man Gcash bayad. Pwede na ka Oh, mag-cash out. bakla siya. Bakla Pwede, ano ito, pakita daw ko. pwede vitamin si mama, nana tanawa daw. Vitamin sa iyang kuan. Teka, nagsin yung chikas. Pwede sudan. Isda presko. Ay, isa lang. Isa lang. Kamay lang. Nana, Ay, init. abot na? Naabot na ba? Istoy, natulisan na pud ko da. Natulisan na pud ko karon on the spot. Nana tanawa. Congrats gang, congrats. Thank you. Menta makatrabaho na karo, makabayad na kasi imong mga utang. Dabaw. Unahas ti Virgie ha. Oo. Karon maka-outro pa tayo tug utang. Bila dia. Oh, nabot na daw. Okay, enjoy mo diha si mama. Love you Ako lang, mother, kaon lang mo. Ako ang 300 eh. Oh, imong 300. Gift na ko nimo 300. Thank you, love you. Ah, love you dayon ganay 300. Sige ba? Lain na kayo. Sinsya kami. na, gamatoy ra kaayo kay wa ta kapaldo ron. Thank you, te. Bye. Oh, okay, bye-bye na kay lubat na 9%. Bye. Si pa,